Hanggang dito lang. I love you all. Mwah. Wah. Maayong gabi kaninyong tanan diha mga higala. Sige raman tani og manuntag gabi na lang. Wah. Sa may mga katikaran diha mga higala, suot higala sa hinan. Ilan. Oh yeah, bayang simo content nga cute eh. Yung sula. Sagdan ko lang. Alaw ang dalingawan eh. Namora gyapon ang kuang trabaho di magkat no. Borda-bordahay gyapon ang daan. Pian joti na pong bugoy. Naramitagan nga buhay ato dere. Jote, humag, uli, tulog, jote, ang kaon sa day. Pinaluto sa day tapos humang kaon. Ay mo kalimutong subscribe sa tumuting channel Magkita Road King TV. Magsigir kita balik-balik ani dahi pa mga fans ka ba mo subscribe lagi. Okay, alam mo pag ginahe lagi. Aron di mo pamintin ako mga sermonan mo. Oh, di ba? Taita. Yapon maulang yapon magyat no. Lang yapon hinigugma. Nagkita ni mamao. So, ingat kayo dyan palagi mga cute. Hanggang dito lang. I love you all. Mwah. Wah.